sad niya as a student sa Jauna nga ako mismo nabuli niya ako mismo sa nabuli. Una sa tanan, di mo kalikayo bully. Dili. Parihar na sa mabito na pulis kay nagi kriminal. Kung bisan pa o naay balaod sa anti-bullying, tinabot pa subot mahunong ang bullying. Ibutan na balaod kay ang bullying exist.